Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang siyang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Igubalan ko ni mong tutukan. Dili lang ko ni mo padayon nun, Alan. Nakailang ka na ko. Kani ato pa, nakailan ako ni mo, Alan. Unsa kaning ko hinumduman nga may kaila ko nga. Isa may nanuktok, bay. Ngano nga? Bay, Wow! Kagwapa ko din na babayan ah! kaila ko na siya nako bay. Kaila ka niya? Oh, ha?
Oo, kaila. Tingin mo niya, kay niya. Ngayon niya dyan din sa kumpayag. Si Alan ang akong tuyo. Usa? Niya ka manutong sa kumpay niya. Si Alan di mo tuyo. Kaila di mo bay? Walagi ko kaila niya. May mo ba kita magsulti, Alan? Bay, dili ka. Kami na magsulti bay. Kami. Wa ka gihapon mausap, Naldo. Nagkailas ka na ko! Kaayo. Hambagero ka, apan puti kag itlog. Kita din sa. Bida ni pagkasultihan ko pa. Kita. Ay! Bida sa no? Kita giday. Magsulti kita, Alan. Ha? Muruan ni bayanan sa di kay gwapa ang bumabae ni Kuyo. Biya dayon kanahan. Matili kasabot pa ko. Si Alan yung gipangita. Apan niya siya sa kumpayag, din siya manuktok. Isundan ka sa mga babae si bayanan din sa akong payag. Kaya no, kinsam ka itong mga babae? Unsa? Ikaw si Prinsesang Imi? O, Alan. Og ako ang white lady nga inyong giingon nga inyong nakita sa miaging gabii. Taysa ha. Naglibog kong maayo. May nailaila kong Prinsesang Imi sa una. Apan, usam to ka tiguang. Gitiguan gili namong Benaldo nga giango-ango na ni tungod kay sa iyang katiguangon murag magpataka lang siya sulti. Ako usap ka to, Alan. Ayaw taon kong binuangi taon. Wa ko magpinuang nimo. Tinuod ang akong gusto. Apan unsa kita buang nga. Paminaw. Saginlan ko ikaw sa tanan. Wala sila. Asan na si Tatay Alan? Ha? Uy, wa di ay sa inyong kwarto ni mama ni mo. Wa, mama na to. Natug pa. Uy, sayo di ang nagmata ng imong amahanday. Asa si Tatay Lola, oy. Nganong man siya pagmata na ako. Na, kanaday, atong pangitaon sa silong. Basin og nanabod sa iya mga binuhing manok. Uy, wa man din ni si tatay ni mo. Hain man day si Tatay Alan. Hain man din ang amahan ni mo taon, oy. Oh, Ay, kumusta naman ka? Ay, kumusta naman ka? Ay, Mas Martin, padre. Ano di ay? Ay, sabot ron. Sa'yo lang yung mata ni Guapa kung ginugol. Ay, nangita lagi sa amahan Naldo. Sa manwa dito si Alan sa inyo. Ah? Wa mo ulit bayalan sa inyo gabi? Uli. Diin man dahil ang akong anak gabi. Dito siya sa gabi. Dito siya sa gabi. Dito siya sa amo gabi. Unsa? O gano'n dito man siya sa inyo gabi. Ha? Mara na, di mo na. Hain naman ni siya. Hara ko. Nga gipangita naman sa siyang anak. Kay mao man ni sila sayos buntag. Magsabak-sabak maning bata sa amahan samtang manabod sila sa manok. Nabuang nga good. Wa di mo ulit bayalan gabi eh. Maruagod niya. Unsa, Naldo? Nga nung nakaingon man kang maro ang akong anak, ha? Naldo! Unsa? Nawa ang atong anak? Wa ko mo ingon nga nawa. Pero pag matain ng atong apo, wa na kuno yung amahan sa ilang kwarto. Sayo tingaling na naog. Oy, Ha, dito na may gikas gawas ay, wa dito. To ay mga manok niya ay, wa pa to'y sabod. hain mo na ng tawhana.
Apan ingon Naldo ganina ay. Nga dito ko no sa ila gabi si Alan. Ha? Milakaw na gatong anak o gabiing dako? Mauman siguro kay mamay pong Naldo. Na, Ay, pastilan. Naunsa ba yung tao ni dangat bata? ani ron. Mangita ra bagyod ni Inday Chini. Maugyod. Baday. Maugyod. Ay, masapot din bata aron ba kung dili makakita siyang ama. Oo niya, someday po ang Inaldo. Ito magka sa ila si Alan gabi. Dito lagi. Ay, Lakaw si Alan gabi eh. oh, wala ka may baday. Ha? Nangaunsa naman taon mo, eh. Okay pa ba mo sa among anak, Karol? Ikaw mo, lakaw lang kang dili manangid sa among anak. Unya, karon sab si Alan na sa nilakaw, gabi ipangawa mananghid ni mo. Unsa man, wa na ba day klaro ning inyong panagtipon? Nay Silya. Send alert. Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Ang ako na to prostate 36 mg. Kung natin mo lang hitong kang karon mga pagkatuig, ang akong prostate abot og 49.5 mg. Pagtuman ako sa kugon, ako yun ako sa bahang mo. Anak mo na mo og kambak baba. So sa kasimana mo baba mang kompos na ko. Alam mo sa kugon nga katabon sa akong lawas. Salamat ko sa kugon nga herbal. Murang normal gyud ako panghina. Hi mi San Juan, buka na fiso banabada boring. Health Testimonies. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Bastilan ni mo, Karol, oy. Wa na gyud ko makasabot inyong iyong pagpuyong Alan. Naunsa ka diha, Nay? Kamo ni Alan ang naunsa. Nangaunsa man mo? Imbes nga may anak na mo, karon pa mo naginingon ini. Nay. Nagtuo kang wa may makabantay si Papa mo sa inyong kahimtang ni Alan, Karol? Ha? Nagpakabutabungo lang mi. Kay dili mi gusto manghilabot kay mga magtiayon gud mo. Apan murag nagkaanam na manuon mong kaway lami. Silya. Ayaw kong pong isa gusto kong isulti karon ng atong umagad, Martin. Kay nasugdan ko naman gid eh. Aw, maligo na lang. Puslan man nga nakapanabon ako. Da, wa ko makasabot ninyo eh. Di, paminaw sa day ay! Shh! Paminaw sa! Oh, Dili ni paglaban sa among anak. Apan sayod og saksi mi unsa ka kamahal ni Alan. Mangwa mi pagsupak dang nagminyo mo. Kay nagtuo kong matarong kung mahimutang na ang kinabuhi sa among anak kung ikaw ang iyang madayon. Kay ikaw lang ang babae nga nakita kong giseryoso sa among anak. Intahon, Karol, hangyo lang. Mahala usab ang among anak. Basli ang kaayo nga iyang gihatag nimo. unsa bang kaayuhan, Nay? Nga nagpabuhi naman lang ng anak ni mo nako. Ha? Ayaw kog inang wa sa bumakakita, anak. Naniid magkabos among kahimtang ni Alan. Wa ba ninyo makita nga ako'y naning kamot na mong duha? Kay way trabaho ug way pangita ng anak ninyo. Karol, Wa basad mo kasultis inyong anak nga maninguha sa para namo. Ha, ka mga maot ba ninyo eh. Oy. mutubag pa ba ko, Martin? Mga maot ko no ta. Mutubag pa ko. Nakatubag pa unta ka kung may ikatubag ka pa. Apan mo ramang natunok ng dila ni mo siyang panulti eh. Martin, Uk-uk imo dila. Tin. Oh, Tin. Hey! Gitubag-tubag na ta sa atong umagad. Unsa may atong buhaton, Tin. Good eh. Wadi mo alis bayalan sukad gabi. Asam ka siya lumlumi atong gwapong babay. Maruang bayalan eh. Nagtuo ko na usab ni siya. Human maminyong day Karol. Mutok ko pag eh kung day gwapong babaeng magka-interest niya. Oy. Asa ka? Oh, iya. Dili hoy ako panganoy. Nay dili gwapong babae eh. Ay! Ikaw ba? Ah. Muli ka buang, no? Nga naman. Duko kang naglakaw. Unya. Sige, hanin mo. Niyo man, sige sa kaglingo-lingo. Nga naman ka? Noong sa ako sa gigitan ni mo, no?
Gisway na kong duko-duko. Yawat, makita na ko sa bayalan si Yuta. Ikaw ba? Huwag kay tarong ikasulti na to, uy. Ah, Asa ba? Iyawat makita ni Mas Alan. Asa nanawa si Alan? katagaan ko ka. Nawas bayalan sukad pagabi. Binuang ganit di Analdo na. Kaya nga naman, nag-away silang day Carol? Dili. Nilaya si Alan? Dili-dilip. Pwede ka na istorya na mo. Dito sa bayalan amo gabi Nagsumbong na ako silang problema ni Carol. Unya, kalit lang may nanuktok. Abi na ko, giapas siya ni Carol. Diyos, pag abing bayalan, babae bitaw nga gwapa kayo? Bisita ni mo? Dili! Aw, Kalagkot bitaw. Kaya dito manuktok sa kumbay. Unya, si bayalan day ang gipangita. si Alan, uy. Kaila sila? Kaila niya? Mangulo siya kaila. Pero ang babae na kaila ang bayalan. Oh, basin usa sa mga kanang aon mga nakakita ba ni Alan ba nga nag-show ba? Basin. Pero pangitaon niya sa bayalan. Pangitaon niya siya, no? No? Pangitaon niya siya. Atong bayana, abot ka dito sa among pangita. Samtao. Nyo, sa may pong ni Alan di ay. Nagsolti lagi sa gabi Nalako pala yung kong payag. O gangto na yung buntag, gwapa maulis bayalan sila. Unsa? Ora na. Uy, mang chicks pag yun ay nas Alan. Salamat sa pagkuyog mo na ako sa kundam ko, Alan. Kanindot ay sa inyong gingarian, Prinsesang Imi. Mas nindot pag-unta kung makakuyog ka pa sa among gingharian mismo. Nga makasari-suri ko dito. Apan sa dam ko kulang ikaw kipakita sa among gingharian. Ha? Sa ato pa? Natuog ko karon? Oo. Nagdungan tagatuog ka kanina samtang nagsulti kitang da. Muragi kapoy kung suri-suri sa imong gingarian, Prinsesang Imi, bisag nagdamgo lang ko. Murag layo atong nasuruyan. Oo. Kay gilibot ko man gyud ikaw sa among gingharian. Taas-taas yun yung atong oras sa pagpanuroy, no, Prinsesang Imi? Oo. Nagbuntag kita sa pagpanuroy. Unsay buntag na? Nagbuntag ta sa atong panagkuyog, Alan. Unsay buot mong ipasabot ka? Tibog gabi, wa ko sa mo. Oo. Ug uban ka na ako. Ngi! Muli na ko! Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ng atong sugilanon nga reguluhan, ang Komedyante. Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga